my God, nakuha na ko ang work. I did not expect that. Na ay times na kanang mag-goal ka, kanang masad ka, ayo ko kay mga kung dugayan na nako diri gusto na ko muuli. Hi guys, my name is Esther and I have been living here in the UK for 6 years. Well, actually, almost 6 years. We noticed that there's a lot of Filipinos all over the world, diba? Na ay nindot nga story, na apoy dili kaayo nindot na story. Pero among gusto ipakita ani nga series. Series? Kani nga channel is katong mga positive stories sa atong mga kababayan diri sa UK. Most of it is to inspire kay misig kami gani nga naa nami diri sa UK, ma-inspire gani mi sa story sa uban, how they were able to get here, unsa ilang naging life diri, how they progress as a person, kani nga ana god. Hopefully makahatag siya inspirasyon sa inyo ha. Okay, so for the pilot episode of this project, ako ang mo interview sa akong sarili. Murag pala. Yes! As a dependent visa holder, kamusta ang imuhang work experience pag abot diri sa UK unsa imong kanang naagihan? So like what I said, dili siya straightforward. Honestly, dili man ko pilian og work. I don't care if mag-work ko as a cleaner, as dishwasher, as long as I'm paid. So, dili ko pilian. Natunong lang yun na katong mga work na nakitaan ako sa website is dili ingon ato. But I would say something better na nag-lead sa ako diri nga position. All the work experiences na ako ang na-applyan o natrabahuan is something na kanang naghatag sa ako ag chance para maabot ko sa work kung asa ko karon. So, you know, just be open. And siguro dako pud kaay siya nabutang nga dili ka mamili og work. I mean, I know for some siguro you already have a career in the Philippines, siguro kan or where you came from, you've already made a name for yourself, you've already made a career or started building your career. But then I always tell myself I need to start somewhere. So whether unsa man na siya na klase na work, sudlan ko na kay nga naman kailangan na ako ang experience. Kay kana na experience is something that will actually give me opportunities to another work na possible na kung pwede sudlan in the future. Unsa man ang imong first na trabaho pag abot diri sa UK? I mean, I think I've been in customer service for like a decade back sa Pinas. And then, you know, there's definitely a very huge difference. Because when I got here in the UK, of course, kanang na atong feeling na kanang ganing mabelittle nimo imong self kay I don't think na kanang kaya na kon abuhaton or ma-compare magud nimo imong self. Unya kanang ang imong self-esteem is very low kay of course this is like a different country and a whole new world kumbaga. Actually, when I got here, I was like, I don't think I can do this. I don't think I'm fit to actually do the job or I'm not good enough. Kanang ana na mga storya ba? And the first job I actually landed kay, normally, when you ask a nurse or someone here in the UK, tapos ilang mga partner, what's their work, pasig pwede na ko siya sudlan, you know, the first thing that would be their answer is HCA or sa toa pa caregiver. Diri ang meaning ana is healthcare assistant. Tapos, ano ko na, oh, okay. So, I'm like, okay, sige, apply na ako. After a month na naabot ko diri sa UK, I landed a job, which what they call is a domiciliary care. Domiciliary care. Kamu na ano. So may masabutan na domiciliary. So, syempre, di ba, exciting kay, oh my God, nakuha na ko ang work. I did not expect that. Tapos, training diretso. And then, training was like 2 weeks. And I was like, okay, kaya ni. During training, first week pa lang kahila ko na ko. Because I was the only Pinay na na-hire. And the rest is like different races. So, kabalo ka ng the whole 7 days. Nag-English lang sila, 8 to 5. Kanang kasukaon ko sa sobra kadagang information. Kabalo ka na unsa sila ka-strict. It's because it's healthcare. Mind you, wala ko'y experience about the British accent aside from the, you know, the TV shows, the series I watch. But even then, it's way too different. Like way too different. And then I got used to American accent, of course. So, kabalo ka ng that changes mo,
unsay lang ginaingon di ko kasabot. Like kahilakon kay ko kasukaon kay ko wa ko kasabot sa gibating murag kabalo ka na murag nisaka imo kabuhi nya di na nimo mapanaog. Murag ganun, "Ah!" So ing ana siya. So sa kato na 2 weeks kay mura siya ganang ka-give upon ako. Pero na-survive na ko ang training na part, na-survive na ko, napami ka ng gina-train, pami ka ng CPR, tanan, kanang tanan ng healthcare assistant in within 2 weeks. Tapos mga terms about sa unsay gamit, ana. So, kana na-learn na nako. So, ang domiciliary care is kanang carer ka na mag-adto ka sa balay sa mga patient. Mao ni siya mga patient na wala sa ospital. So, naa lang sila sa kanang ilahang sariling balay, tapos kami ang moadto didto para mag-alaga sa ilaha, like magpaligo, magpakaon, ana. So i-ready sila for the day. And then at first na-excite gid ko, honestly na-excite ko. Tapos 'di ba, bago pa ako sa UK. So syempre magunsa man ko mag-commute ko 'di ba? So unya i-assign pa gid ko ka ng mga lagyo kaayo na lugar. Nya na ay app sila dinhian na makita nimo what time ang bus mo abot, unsa nga bus station ka mag-adto, malakaw ana. Well, gamit gid kay siya for me na wala ko na anat-ana tanan. So, ang nahitabo is sa isa ka adlaw at least siguro mga 7 to 9 ka patient akong adtuan. So, let's say from 6 a.m. to 9 morning lang na i-prepare lang nako ang mga patient. Tapos mo adto lang ko silang balay, say paliguan ako sila or i-wash or kanang bihisan or pakanon, i-ready ilang food, ingon ana. Tapos i-ano pod, i-make ilang bed, ay tarungon ang ilahang bed. So kasagaran din hiya, mga tigulang is lives alone, which is sad. It's one of the reality na katong pag-work na ko ani kay murag nasad ko kay sila lang isa sa ilang balay, nindot kay ilang balay, na I think 2-3 bedrooms, pero sila lang isa. Wala sila kauban. Ang only kauban lang nila kay ang TV, ilang radyo. Although na sila telephone, pero basta lahi jud. Onya ma-feel nimo sometimes na kanang ang tigulang kay gusto kay sila makigstorya. Tapos ikaw kay workman ni so nagadali gud ka kay gusto man nimo na makigstorya pero wala kay choice kay nagadali ka nagaapas ka sa time. Kana murag sad lang siya. Mo na ang pinaka first time na na-realize na ko na lola ina uy murag kanang kasad. And then the second one kay gi-observe na ko unsa ang arrangement silang balay, unsa ang usual na food na ilang ginapalit. Nag-learn ko ana, gitilawan na ko tong mga food na nakita na ko sa ilaha for me to know na ay ngani dayang lasa ani, ngani day ni siya yung ana unsaon din siya pagbuhat. Ana god. Daghan kay learning sa ako ang part which is something na nalingaw ko. Gitilawan na gipalit ako nagpalit ha. Masige ingon ninyo na gikaon akong pagkaon sa tiguwang. So, kana and also ang pinakadili na ko ganahan is ang travel. Kay wala man ko'y sakyan na nang uban akong katrabaho na sila sakyan, they can just move around and also taga diri pud sila. So, ang ako kay mag-bus, mag-commute jud ko. Ang uban sa amo same kanang mag-bus, mag-commute ana. Kadaghan jud na time na nag-apas kog bus na nidagan jud ko. Like oh my god. And then dali lang siya paminawon no, pero kapoy kay ang work. Diri gid ko nakatilaw og kanang trabaho jud na kanang digid ka kaingon na wala man gid na ako na experience sa Pilipinas. Uy, just ka Lord. Oh my God. Ana god. So, yeah, kato siya. Ang wala ra nako ganahi kay, ani na lang, naglast lang kog 3 weeks. Dili tungod kay di ko ganan sa kong work, pero tungod na feel nako na very unorganized ang ilang ano. Kay, imagine, say taga Davao ko. Ako sa Toril. Akong mga pasyente na ihatag nila kay naa sa buhangin. Unsaon? Unya ang travel time na ilang ihatag kay tig ka ng 15 minutes, tig 20 minutes. Unsaon ako na mulupad ko? So, instead of kanang tagaan ko nilag mga patient nga naara sa Toril tanan, ilang ihatag kanang taga buhangin, kanang taga sa kanang mga ana balagyo kaayo. So wala na ko murag ana ko na murag dili jud ni siya tama. Sorry ha sa mga dili makarelate na taga Davao. Imagine na lang na ang imuhang work is nasa sentro sa Manila, tapos ipapadtoon kanila kanang Laguna, Bulacan, ingon ana. And then they would expect you na kana maabot ka dira on time, which is very impossible kay
naga-commute lang ang ilahang worker. Ay mo ang almost 6 years diri sa UK, unsa ang pinaka-challenging experience? Uy, daghan. Pero kabalo ka ang pinaka number one jud kay ka na mo balhin. Mamalhin, ma-challenge gyud ka. Katong namalhin mi, my God. As in, hurot ang tanang kusog nimo. Wala nako na realize na yung ani day kalisod mo balhin og balay. I thought dali ra na kwaapak hakot human. No, kami lang duha ni Jason tapos kailangan na mo i-ready tanan among mga gamit, mag-book og van na kanang i-rent na mo ang van kay para hakuto ng amo ang gamit, ibutang sa kanang bag-o na lugar, mag-arrange pa mi, mamilo na pod kog balik kanang oh my God, wala ko nag-expect yung ani di ni kakapoy. Diyos ko Lord, makaingon ka ba na ulit na lang ta uy? Kanang anak good, unya ang gastos, grabe ka mahal mo balhin og balay. So, kato siguro ang pinaka murag na feel na ko na independent na gyud kaayo ta nakakita na lang duha kay kami ra jud duha like nagwork pa tapos wala pa nagkadimao ang balay kanang gubot pa kaayo unya mo duty puuli og balay nga gubot gyapon kaayo pero kailangan nimo extra na energy para mag-arrange og ginagmay anak god nya wala pa mi mga gamit katilaw jud ko anang part na kana ganing mangaon mo kay kapoy kay mo bag-ura mo na malhin wala mo lamesa wala mo lingkuranan mangyaka mo sa salog unya inyohang among lamesa ato kay kanagong Tupperware na unsa itong katong empty katong tong box Container, itong plastic container. o itong plastic container na box good na katong dagko ng mga Durabox man atang tawag ana or correct me if I'm wrong tapos gibaliktad lang namo kay para himuon og lamesa tapos dito jud ako na feel ba murag lisuda di sa life uwi or ganang tiguwang na giday ko or grabe ang adulting as in kay syem tinuod wala gid ko katilaw na magbalhin og balay like nagpuyo mi sa among balay ang since bata ko hato natiguwang na ko ana good nya first time gid ako maka-experience na mobalhin og balay hakot tanan and then manglimpyo pa mi sa old na balay kay make sure na kanang dili kalat ana good unya limpyuhon na pud nimo ang bag-o na balay mag-arrange ka although kanang sa part na ni kabalhin na mo hinay-hinay na mo naka-arrange dito na ang lingaw na part kay you get to choose unsa imong ibutang diri ikaw na independent na gid ka ikaw na man gid tanan like maghuna-una ka na hala wala daytay ka ng kawa wala daytay ka ng pangluto wala daytay mga plato mga ingani kailangan pa nato mangita ka ng ana ba magsugod ka sa scratch so sa ako dito na ako na feel na murag uy nagkaedad na gid ta kay malipay naman tag plato ug kutsara so ingon ana pero sa sugod grabe ka struggle. Unsa mo na-appreciate na naka diri sa abroad? Daghan. Kung sa pag-appreciate lang, daghan kayo na mga first world country experiences ang never pa nako na-experience na ko tungod na anak ko diri. First, kay ang ilahang ka ng health care. Like, naa ko'y option na mo ato din sa GP or ana. Dili lang gid ko patient enough. Ana na lang. Tapos, kana ganing ang imong work kay bayad ka. Dili man ko moingon na ako ang pinakakugihan no, pero maningkamot gid ko kung na ako'y gusto, ako adyon ng trabahuan kay para makuha na ako na. Digid ko mo dili og trabaho. And then kabalo ka ng fulfilling kay sa part na kapuyan ako karong bulan na uy murag ka nang feeling wa ko'y pahulay pero at the end of that month kay kung unsa tong imong goal makuha nimo. Ana ba, imuha lang gid siyang trabahuan, imuha siyang ipunan. Ano pod kanang ang luxury na naami option na mag-travel. Pwede mi mo travel diri within the UK or pwede pod mi mo travel kanang sa Europe. Daghan mig choice. Ana ba, naa kay choice to travel. Compare sa sweldo na ako before, I wouldn't really think of traveling abroad, to be honest. If given the chance, siguro dugay pa kayo na ko siya maipunan. Ano ba? Also, kanang work experience. So, kabalo ka nang thankful kay ko kay before I doubt myself. Murag, am I good enough? Murag, dili man ako kaya makipagsabayan sa ila. Uy, mga hawd man kay sila. Kanang ana ba? And then, katong naka-work na ko, na-try na nako kong self, na-challenge na nako kong self, mo na, kaya ron din ako. Murag, ana god. Murag, daghan kag something na ma-discover sa imong sarili na wala ka kabalo na naadi ay sa imuha. Ana na lang, nang ma-surprise ka ba? Tinuod yun din ng part na moingon sila na you'll surprise yourself. Tinuod yun na.
Kay sa mga challenges sa work, ma-surprise na ako kung self na, kaya dito na ako. Oh my gosh. Chares. Ning ana. O kana pong ang chance na kana ganing makapag-interact ka sa lain-lain nga race. Diri amang gud sa UK siguro kanang very diverse. Lain-lain gyud na race, as in lain-lain gyud na race. And then you get the chance to talk to them, to ask them things, makatuon ka, maka-learn kag something new. Genuinely curious gid ko, or siguro it's mo sa sera gid siguro kuno kay ngano di ay man. For example, sa trabaho karon, so ano gid mi ka ng different races. So me Philippines, na ami from India, Pakistan, na ami diri from UK, na ami from like Somalia, kana ingon ana balain-lain. And then once you actually sit with them and then ask them kana magstoryahanay na mo, tapos daghan kag pangutana sa ilahang culture, sa ilahang traditions, look, ing ana di ay kanang coming from the horse's mouth. Dili kay kanang nadunggan lang nimo nagiingon ani niya nga, ing ana man na sila, ing ani man na sila. Kana ganing kanang murag dito gid ka mismo sa source nakapangutan na unya nakatuon ka murag, ing ana this inyo lo yawan no, amazing. Sa background nimo. So wala ko'y background guys, tabian lang jud ko. Kanang kumangutan na sa rin nga maging anak man na siya. Gusto lang jud ko magsigstorya, gusto lang kanang genuinely curious gid ko sa life sa usa ka tawo. Mao nang pagkanang na ako'y ma-meet no kay kanang tabian kay kung feeling na kung dili sila ganang magsigog storya pero magkatawa man pud sila. Sumuro ko na, ganahan pud siguro sila magstorya sa kuan no. Genuinely curious gid ko. Like gusto ko mangutana, gusto ko makabalo sa ilahang life. Kung dili man kay siya ing anak ka intrusive para sa ilahan na motubag sa ako or sa ilahan na i-accept akong question, then ganahan lang gid ko mangutana, ganahan ko makabalo. Chusera gid ko, ana. Moadto ta sa source sa chismis mismo. Pero dili nato chismisan kay bad man na. So, diretso ta sa source, ana ba? Para sa akong giingon, I've lived here in the UK for almost 6 years. Naay times na kanang mag-goal ka, kanang masad ka, ayaw ko kay mga akong dugayan na ako diri, gusto na ko muuli. Tapos, karon na kanang my mood is okay, wala ko na hala, kuya, 6 years na ko diri at murag wa ra damha. And sa 6 years, dili man siya ing anak kadugay na kay na panahon kung imuhang ihapon na nung katuig dili pa kay ning anak kadugay, pero kana nga mga panahon daghan na kay nangahitabo. Kinsa yung mga ideal na mga persons or mga tao na imong gusto ma-interview? Okay, so for me, ang mga tao na katong mga ordinaryo nga tao, I mean, walay discrimination na ay kay sikat na kay ni siya kay no, wala, tanan. Kung pwede tanan, interview na ako. Tapos kani magud ang goal magud ani is to inspire, and most of the time I'll be speaking in my native language, but it doesn't necessarily mean na Bisaya ra ang ako ang i-interview. Kung pwede tanan, kung open sila magpa-interview na ako, yes, I would love to. Kana-ana ba kay I want to know about their life. So guys, sa mga mosunod nga episode, I hope na inyong subaybayan because I'm really, really, really excited about it. And yeah, kung naamoy mga pangutana or kung naamoy mga gusto mabalaan, comment down below kay para makpangutanan ako sa atong next guest. Ako sa inyong guest karon.